kini si Bibi Apyot. Gimingan ako pag-ayos sa inyo ba kay wala man ko kalaag. Pero mag-video ko kay gimingaman mas ako Hello po sa inyo. Nagkaan ako biskwit karon diri kaniyo gihatag ni mami sa ko pag-comment na mo dira nagiminga mo sa ko para dili mo ko mangaway sa inyo kay usay ramang gud mo mag-ingon na mingawan mo sa ko I love you. Hapit na kong birthday. Na may regalo sa ko ana. Gimingaw mo sa ko wala. Siguro mo gimingaw sa ko ba? Atik-atik ra mo dira. Mingaw mo wala. Sige na, pag-comment na mo dira kini. Thank you daay kay sa katanan sa pag-support sa ko ang Kuya Kukoy Martin sa ing-ini. Lipay kami sa katanan kay kanang nama sa YouTube. I-subscribe ninyo ang YouTube ni Kuya Kukoy para di ta mo awayon. Ngumay mo mag-subscribe mo dira, tapos di mo mag-subscribe. Tapos tagahan ka mo biskwit. Gusto mag-biskwit? Tagahan ka mo biskwit basta mag-support mo kay Kuya Kukoy. DJ! Ang sa ganito kuya? DJ! K-O-K-O-Y-M-A-R-T-I-N. I-subscribe mo sa kanang YouTube ang Facebook kani diri kay mag-post man si Kuya Ani. Mag-subscribe mo kay para di na bad si Bibi Apyot. Sige na. Hello, what's up mga bata? Kini si Bibi Apyot. Ingon sila kay ni dako na dako. Hapit na ko mapares kay Kuya Kukoy Martin ako. Di na ko bad boy. I'm a good boy. Nagpagupit ko. Gwapa kong gupit. Cute kay kaskatan na no. Tagad na mong biskwit. Basta mo comment mo dira. Gwapo si Bibi Apyot. Sige na. Mag-comment na mo dira. Tapos mag-share Napun mo mag-share. Masukoy na pag ko na inyo. Hindi mo mag-share. Di ko mag-bad ka lang. Sige. Pagpagupit man ko. Tapos na ko'y biskwit. Mga yaman Lami kayo nga biskwit.